Kanyang laki din! Ay, Edgar, maululaw ka na kao. Ni, apay nga nanang. Ay, matali mo daw aksan. Ay, sana. Ay, Petra, bakit? Petra! Umay ka man dito, Aglutluto Umay ka pa dito, Agala ka iti danong inuman ni nanang. Darasam! Apay aya! Maulaw ka nun ni nanang. Matalimu daw ka nun. Ha? Taapay! Anyak na pasama kaya? Mayat mo't itay Itay day jay. Ay, matali mo daw ka talaga. Bakit? Tanggalam ni nanang. Dati danom mo. Wag day tadanaw. Uminom ka nanang. Ay, sana danumti ka sa pulag. Agas nga raw. Agas ti ka sa pulan na. O, mapan ko alaang ti agas na mabitlaang. Ay, saan? Katumtumar ko lang itay. Kwarta ti ka sa pulag, karanak ka. Mariknak kat umadanin. Ti ka di pusanak dito'y rabaw tinaga. Umadanin na. Kabigbigsa ka pa lang. Mabalin ka dahi ngay ka nakiti kwarta. Kuna. Agdrama man ang dati bakit. Naon mo't kwarta ka. Ay, maulaw ka talaga. Matayaksan. Bakit? Ikaw man pala ang ninanang iti kwarta na Umutangak man pailang iti bagas kan sardinas, Mare. Umutang ka? Kaano lang ang idinagsweldo nila kay mo? Saan kami kumamot ang maibusan? Uday tanto mga min a plastik ananang na. Kat no nakitak ang nakaisam alimabas dito'y kantina. Mapan manin makitong Apay, ikan nila kayo mo iti pagsugal na. Kano, drinamaan naman na nadya anak na. Agin uulaw, agin tatali mo daw. Ay na, ibagakan ka, naglaing agdrama dahi ako tugangak. Kasta? Ang runaan na plastik. Pirmi a plastik. Sumunga dun, day tatrakti basura. Di basura yung ay maray. Ay, ewan gaya man niya. Inakalaon biit. Adda kumakot ni katugangak ta ikarga ako ni tatrakti basura. Ay, agawit na yun. Nay, nagsapa pa'y mag. Adda pa'y lainit na Apay, di mo amuaya. Nga dapan nga galalay ti tao. Kasanungay no matsambaan da ka. Kitalaan da ka. Kanobing lang, ba't yung mukngal alaan da? Ay, saan da kagpilpilitan. Ubing man, lakay, kun baka topol man, kubuwan man niya di talaan da. Ay, saus, nakaamamak nga ron, ano kasta? Iso nga ron nga gawit tayo. Nariga tayo, no laan da tayo, na itapurawaban. O nanang, nakamisuot kayo mat. Ha? Tilamad-madlaw mo si Kapitra. Adain lutok a pansit ije kusina. Naimas mo lang at aday tayo lutaw. Naimas mat kung nadagiti apo ko yo. Anusan yung ata awan ti karne na. Awan mat ngamin igatang ko. Isidir mau dya inted ni Edgar a kwarta kanyak. Ne, awan mat ibagbakak akasta nanang. Imot ka ngamin ka. Saan kayo kumamot nga agsaw iti kastaa? Wan, imot ka. Iti lasod ti sangapulo atawon apa naggigyan nyo dito'y balay ka. Amo ka, ti kinasyasinom, Petra. Ay nananang, idi pa'y apilpilitek asumina kami iti pagnaadan. Ang saan na kayat? Gaputa pampanunutan na kayong agmay-maysa ama panawan. Daytoy ti bagakken ka, Petra. Oray anya pa'y aramitam, siyaklat ati denggen, Edgar. Ikanaklat tayo ti kwarta, oray saan mo akaya? Kumusta ni nanang iti nagmalambay? Saan ka din ang naulaw? Awam mo diti balay nga nagmalmalam. Napananan nga Napan siguro man na nakitungit Kahit mo sawan, insugal na dyan, tid ko kwarta na. At iso mati ayuyang na akanayon.
Di ta pagtutungitan. Kuna na maulaw. Dandani pa'y matalimu daw. No, adda ka, maulaw. Ang naawan ka, mapan ka nagtrabaho, mapan batan makitong eh. Aglaba ka manan? Un mare, sungod nga imayak, ta umutang ako maiti sabon a paglabak. Ay, awan pa'y kwartam aya. Awan pa'y ngamin buena manok ka. Manupay ngamin nga aldaw, sakbay nga agsweldo nila kay ko, kumare. Ayun gayam. At daman damagakan ka, mare. Anya na ita? Apay, pudno aya nga adda puraw avan nga agal-ala iti tao. Kunadamot nga awan pilpilyin da nga alaan. Ubing ken nataengan alaan da. Hindi pa imot nga istoryaon da day tamari. Mamati ka? Saan? Istorya tupo-tupo lang day tamari. Nanang! Pakapsutan niyo man ita TV! Anya! Dahil ta TV kunak nagpigsa! Na, bogbog kawan na kaon. Di na kun amo arespetuan. Sakman lang ti mang pakapsutan! Makadanon da ito kinidgar. Iti uray ka naman. Saan nakpay an na iturad a binugkawan nidgar. Makamo kayo na idano nyo kan na. Nagrigat kayo makaw. Awat! Naa. Nanang, agsamsahit ka. Ayada ka na nakaw. Saan ko napuutan ti isa sangput mo? Ay, nanak ko aya. Di mo ko na maulaw ka man, nanang. Ay, day ta asawa ang binugkawan nak. Apa binugkawan na ka? Saan mo't bumugbugkaw ni bakit ko Anya saan? Kanayon nakto payabugkawan. Itala na iturad ka o ti magibagakan ka. Malay, saan kayo nagsakit, nanang? Kasano asaan kat nagsakit tinakam ka. Gaputa ba kita kaun bugkawan naklatan? Sinurwak da kita ubing iti assignments da. Unak man o nakaturog kan. Talaga kahit kundi maturog, agam naskin nga agsarita ta. At ang amin inistorya kanyak ni nanang. Amok daytan. Siyak man ti dakasan. Binugkawan mo't ka no? Kunakon kat. Mabalinak ka di mo't nga agistorya iti badang ka. Istorya akan ka tipod no anapasamak. Kat agdangag ka. Galing kong sumayaw. Ay! Makapakigtot kayo mananang. Kalat mo't katangag parang kayo dito isang wana ko. Nakitak gayam nga glablaba ka. Lablabaak, dagiti puraw nga uniforme nilakay ko. Iso nga road nga umay kasurwan nga aglaba. Tanakitak asaan unay apuraw dagiti linabaam nga imbalaybay mo ijerwar. Amok ti aglaba nanang. Saan na kun asurwan? Nalalaing ka ngamiti siya. Adaya mo timbagak akasta. Ay, di mo kayam kaya ti pasurwan. Apay ngamin aya, asaan kayo arimwar ita? Adda ka nung nga raw, di puraw avan nga agal alay ti taaw. Uray ka no bakit alaanda? Namati mo ti bakit? Pudno aya, day ta nga istoryaan da. Ay, wana nang pudno. Adon ati babakit ngayon nalada. Nang nangruna dagiti plastik at tao. Anya? Iso nga dagiti plastik dita, ay agbalbaliw kayo. Asinaw ti pangibagbagam iti dayta? Kadagiti plastik Kano dudwata lang mo dito? Ay, gaya man niya. Saan apuraw avanti mga lakada kayo nanang? Dayta man ni, lumabas dito. Trak mo ti basura dayta? Para kadagiti plastik at tao dayta nanang. Paspasagitan naksamot, Petra. Ibagam lang nga. Ay, di basura mabait lang nga na nga. Irwar ko ba
Mabutang ni nanang itis istoryaan da puraw avan nga agal-ala iti tao. Oh, namati. Di mo ka di madlaw asaanan alumablabas dito itersenam. Un nga rod, manon nga aldaw ajak nakita. Iso nga dalangan iti balay, pasaraeg buya iti TV, anak kapigpig samot. Ay, dayta tinarigan. Suruan nakpay kunana asaan ko kano amuti aglaba. Unay matanda di akatugangam. Ay, jak amo no anya man ti drama na madamdama inton sumangpot nila kay ko. Itay kakadipay anak kasangpet, anak kaw. Kasangsangpad ko lang, nanang. Ipampamasahig man ni bakit ko to'y saka ka na banluganag na. Ay siya kun atimang masahe. Un man nanang, tama pa na kung agluto, iti pangrabyan tayo. Edgar anak kaw. Adda ko makayat ko nga ibagakan ka. Anya deta, nanang. Jak nga minen makarwar. Takunada nga adda kanupuraw avan nga agal-ala iti tao. Ha? Adda ya. Iso ano mabalain, dito'y kamilaangan balay nga agsusugal. Anya? Sige na anak ko, tapno saan akon nga umadayo upay. Ay. Nanang, kagurak ti sugal Amuyo da ita. Kidawon nyo. Dito'y kayo balay nga agsugal. Saan Saan ang mabalin nga dasugalan diti balay? Ay, jakat ang masuruan dagiti ubing nga agsugal. Iti subay Saan ka nga umanugot, Edgar? Agrason ka mat Saan awon amin? Ay, nagkriga nga rudmot dito. Taan niya? Tamakigigyan tayo lang diti balay na? Sige. No dahi tati pampanunutom, da kamin kadagiti ubing ti pumanaw. Tasi ka lang ti agyan ditoy. Kaduam dahi tananang mo, aman nugal. Apay ngay, tasan kamutin nga may makisugsugal kumaray. Nay, kano imbagamiday nga dapuraw avan nga agal-ala iti tao. Hey na, adan update na dayta, ngayon padamag ko iday kumaray. Anya kumangay ti update na. Fake news lang dayta. Sana po daw nga dagal alay ti tawa puraw aban. Na, nagkunay ti dayta. Ay ka, bot-bot nganda tayo lang, amaray. Ay, kastagayam. So nga, umay ka, tamapanta makisugal. Ay, aguray ka paray. Anya nga tano dito'y laangan balay ti pagsusugalan tayo. Ha? Ay ka, may mayat ba din? Ano kasta? Asidag dita paggapwak. Mala, pakaamuan kayong tao no kaano tayo amang ruging agsusugal dito'y balay. Ay ka, ornosam nga rodin na dyatin itong alamisaan. Kaya na doa pagtugawan, kumaray. Anang, anyan tinagsaritaan nyo ije kumparem? Ay, nangagmaw. Wen, Iyay ayab ko nga rod, dito'y balay ti pagsusugalan may. ay ayaba mo nida? Saan ko pa'y nga inaprubaran na lang? Nagsaritaan minday takin ni bakit mo. Saan na ayaan na istoryakan ka? Naistorya na kanya, kitisungbat ko. Saan amabalin? Anya, apay asaan ang mabalain? Tapno saan akong arumuar dito'y balay. Jak ipalubos iti anyaman nakita ti sugal iti balay nanang. Kan isardang mamutin ti makisugal. Ta iso ti papapanan lagi ti kwarta nga itid ko keng ka. Ay, di nakpay matam mo nga ipatag. Respetaran nakmata. Respita rin da ka nanang. Iso nga rod nga uray kamalitar aramidem. Anusan da kalata ta si katinanang mi. No kasta, saanan ang mabalain ang makisugala? Saanan? Isardang mo dahit abisyom nanang. Mapankalaangan makipraktis iti sala kadag iti padam a senior citizen. Nasay-saya at pwede ita, apakaibusan ti oras mo. Ay, unay matan. Kanya lakit din ayan nana. Surutan mo't ati ibaga. Bueno papagayam,
Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.